Ayong hapon diha ninyo guys, ako naman si Kuya Ren. So for this vlog, umanik ko ninyo kung asa tapadong karon. Unya, ahang gi-videohan guys kay kaman kaning video guys is pagkapagagahapon ni sa hapon. Unya nag video ko kay ngano lami ang view pagkahapon pagawas namo. Unya, ang amo na sabutan for today's vlog pagkahapon is mangon na may puso kay di ba pagkaudto is kapayas man to pagkaron puso nasa damang kwaon kay ngano kami mga way Valentines among kinabuhi amo ang kwaon ang mga puso among kanon kay ngano wala may kanon sa among kinabuhi. Hoy chares so karon guys ang itamis basakan kay ngano daghan mas basakan natuan pero mas lami jud pud guys kung lain ang tag-iya sa kanang puso kay ngano lami man kanon unang to ko na mo nakita ang puso so nakahuna-huna jud pud mi nga mura mag kanang na feel namo nga murag na ay something yet nga kanang na ay duha-duha mi mo kuha kay of course kami mga better chares better ko do kay kami mga better kay wala may gipang ampingan. Hoy ako naman siguro pa yung ampingin nila. Hoy chares so karon guys andugayod pud nakuha ang puso mura pud siyang gara kay ba siya nakarelate pud siya ba nga laog man ang Valentines mo nang nagpadugay-dugay pud siya in taon og kuha kay para kami kay mga better nga na wow chares so nakuha jud sa guys kay Arabi doon namang paningkamot nga makuha ng isa ka puso kay ngano o di may maningkamot wa may panihapon nga pang sudaan unya ako ko videohis ako kanay kamera we try sa nahog makuha ba so dali ra kayo nakuha unya pagkakuha nakita nangita na biglain guys nga kanang kuhaan na namo kay ngano duha ra man to nakuha namo dapat na adjay more daghan nga puso kay ngano og the more you love the more you hate. Huy sakto ba huy charis makaingon pud guys og better me pero ang amo alang unta pud ampingan unta pud mi unda poy mo amping namo kay ngano di mi ampingan lain na pud oy better namo la chares makaingon nga way mo amping kay ngano na may mga ginikanan giampingan ka pero katong way mga ginikanan og giampingan gyud sa una. Hoy chares sa karon guys nag-ana pud ko diri kay ngano nakakita namin kuan na ay something na pud nga kuan pero to asya susuot-suot nga biot-piot ang puso tago man pud siya guys kay ngano basin pud nakarelate pud siya nga ay maragyan kay ang ahong kasing-kasing pasakitan na pud niya. Hoy puros hugot tas chares kani nga kuan guys nga part ka sagingan is mo ni ang sagingan sa ako ang kuan lola sa bapod din napita. Uy salamat pud mi guys kay kisugtan mi asmong lola so shout out ko sa akong lola nga unta magmalig-on siya sa iyang panglawas nga unta laban gyapon sa saging kinabuhi kay anam jud ang kinabuhi guys uta kabalo di ba so laban gyapon ta unya ni napita sigyaw yang ang kauban kay andugay ko na makuha pagkataon-taon paring kamot diha kay kita naning taon ba pagkuha diri in terms of para makakauntag na pang sudaan kay ngani sa bukid guys kun di ka maning kamot sa bukid ja nay daghang mga utanon di ka mao kuha og di ka mananom akan si jud pud ka onya ang gi-check ang akong kay mito sa una so aning kay mito sa una ang natahirig naman din pagka-audit so okay ra pud laban pud kaayo kay namunga gyapon siya ni fight gyapon siya sama nimo gi-fight nimo siya pero siya man ning fight nimo. Hoy charis unya nang wala nami ana guys kay ngano wala namin nakuha sa untaman nga anak mo jud nang kinabuhi na ay makuha og walay makuha anak mo jud mura sa panaga bitaw sad pud nga naay mo kubit wa sa pay pangubit. Hoy charis na nagtry ko ganun try 0.9 na si guys grabe naglipong-lipong na sa matag kamata naglipong-lipong na ko na guys ngani ni try ko mga trending videos mga 0.5 kay akong gamit is naman ni 0.10 so ang gigamit ko kay of course naa kay ko ana kay right nga mo gamit sa imuhang cellphone nga mga 0.10 kay magpasikat pug ka sa mga kuan katawhanan. Hoy charis kani akong gi-challenge sa akong kauban ania nakuha ra niya tikasan kaayo sumo ni last guys unya pagkataon ning hagwa-hagwa ko sa kuang tiger pa binawa. O diba murag buang pagkaman sa ero agbaka na po iyang gitripan atong paminawon. Wakay ka Valentines ha wakay ka Valentines. Diba? Grabe ka amazing si Kuya Renz mga labot-laboto naman niya ay mga animals pero love no ang animals sa pagkaman guys ang ipakwas ang bagumangkon ang puso gipritan niya pagkaman gibununtan sa ako ang kasing nga gwapa pagkaman ako nang
could of course mo participate na kay ano magbagot-bot baga mga kauban ko dito mo participate anam dyan ang kauban to guys o mga kuan maglaglag ta mo participate pud ta mo tabang pud ta kay of course na atay feel expressing uy tari-taris natay kuan ba para na makita nga kanang uy kugihan ni siya ana ba mga chika-chika na you know chikahan ta nagkahuman nya paghuman ana guys ang ko kidali ana ko paghuman gitad-tad na gi-prepare na ni akong cousin ang mga ingredients unsay paghuman pagkahuman gimix sa ako ang ating gwapa kaayo ang kuan duga sa kanang kuan lubi dili duga sa kanang kuan something ha og sibuyas gimix na pagkahuman na nagkimix-mix gibutangan na ako kanang gamay nga murag ajinomoto kay murag tabang-tabang siya pagkahuman gimix sa puso kay of course i-mix nimo siya sa imong puso mura siya gugma imong i-express ang imong love ayaw pag una-una nga wa nimo i-love hoy charis dapat na gugma ka go for it grab it hoy grab it charis unya gas ako nagpasalamat sa mga tao nga ni watch o ni follow amping ta kanunay kay murag lain ang panahon so bitaw amping ta kanunay guys bye bye